Pipila ka kapuso stars ug personalidad ang gihatagan og bituon sa 18th edition sa Eastwood City Walk of Fame ceremony. Pipila sa natagan og bituon sila Miss Universe Philippines 2023 Top 10 finalist ug Sparkle star Michelle D, Pulang Araw star Sanya Lopez, Abot Kamay na Pangarap star Richard Yap ug Sparkle GMA Artist Center Consultant Johnny Manahan o mas nailang si Mr. M. Gipasidungan sab si GMA Integrated News Showbiz reporter Lars Santiago ug DZWB anchor Joel Reyes-Sobel nga nag-inusarang awardee sa radio category. Hasta si GMA Chairman Attorney Felipe L. Gozon nahatagan sabog bituon. Full support sab sila GMA President and CEO Gilberto Duavit Jr. ug Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez. Si anhing Kuya Germs o Herman Moreno ang nagsugod sa mong Walk of Fame niadtong 2005 aron pasidunggan ang mga personalidad gikan sa news, entertainment ug uban pa. I am very, very proud and privileged to have this Walk of Fame sidewalk tonight. Congratulations to everyone and sana maging inspiration kayo sa lahat ng tao sa industriya.